Isaiah chapter 5, verse number 11. The message this morning is a little bit of a reminder. One of the dangers of living in a wicked world is sometimes we get used to wickedness and it doesn't feel wicked anymore. Uban sa mga peligro sa pagkinabuhi diya sa daotang kalibutan, mao nga usay maanad ta sa mga butang nga dautan ug dili na ta magbati nga dautan kayo. I mean, dili mayo, pero okay raman. No, if God calls it wicked, then it's evil. If God calls it wicked, then it's destructive, makadaot sa mga tao. So today's message is more of a reminder of something I think all of us know, but sometimes we forget or we get used to it. Maanad ta sa sala nga nagpalibot kanato. Isaiah chapter 5 and verse 11. Isaiah chapter 5 and verse 11. Kung naa na, say amen. Tanan manindog palihog para sa pagbasa sa pulong sa Diyos. Everyone standing for the reading of the Word of God. Isaiah chapter 5 and verse number 11. English na, fasay kaduha. Mubasa ta hangtod sa verse 15. "Woe unto them that rise up early in the morning, that they may follow strong drink." That's talking about alcohol, alak, makahubog nga ilimnon. "That continue until night, till wine inflame them. And the harp and the viol, the tabret and pipe and wine are in their feast, but they regard not the work of the Lord, neither consider the operation of his hands. Therefore my people are gone into captivity, because they have no knowledge. And their honorable men are famished, and their multitude dried up with thirst." Look at the next verse, verse 14. "Therefore, hell hath enlarged herself." Now, diri sa Truth Baptist Church, nagatuo ta sa tibok Biblia. Here at Truth Baptist Church, we believe every word of the Bible. If I can't trust every word, I can't trust any of them because I have to decide. So, naga-decision ko dugay na. Kung dili ka saligan ang tibok Biblia, dili ka saligan ang Biblia. If the whole Bible is not trustworthy, none of the Bible is trustworthy. We believe every word. Let's read that phrase again, verse 14. "Therefore, hell hath enlarged herself and opened her mouth without measure, and their glory and their multitude and their pomp, and he that rejoiceth shall descend into it. And the mean man shall be brought down, and the mighty man shall be humbled, and the eyes of the lofty shall be humbled." Bisaya. Kaalautan ngadto kanila nga nagbangon og sayo diya sa kabuntagon aron sila makasunod og isog nga ilimnon. Nga nagpadayon hangtod sa gabi, hangtod ang bino nagpainit kanila. Ug ang alpa, ug ang biyol, ug ang tambol, ug plauta, ug bino anaa sa ilang pista. Apan sila wala nagtagad sa buhat sa Ginoo ni naghunuhuna sa lihok sa iyang mga kamot. Busa ang akong katawhan nahiadto sa pagkabinihag tungod kay sila walay kahibalo. Ug ang ilang dungganan nga mga tao gigutom ug ilang panon nauga sa kauhaw. Busa ang impyerno nagpadako sa iyang kaugalingon ug miabli sa iyang baba nga walay sukod ug ang ilang himaya ug ilang panon ug ilang kahalangdong ug siya nga nagakalipay molugsong diha niini, diha sa impyerno. Ug ang ubos nga tao ipaubos ug ang kuskang tao ipaubos ug ang mga mata sa mapahitason ipaubos. This morning, I want to remind our church of the destructive power of alcohol in any society. I don't care if it's America or the Philippines, alcohol is a destroyer. Ang ilimnon ang makaguba dili sa kinabuhi ra sa tao nag-inom, para sa iyang pamilya ug ang iyang society. Title my message this morning, "Alcohol is Hell's Best Friend." Welcome to Truth Baptist Church. Alcohol is hell's best friend. And Mom Joy, who works in the Justice Department, can tell you how true that is. Almost every case in that jail is something to do with alcohol or drugs. Halos tanan, frustrated murder, murag nahubog siya. Murder, murag nahubog siya. Rape, sigurado nahubog siya. Alcohol is hell's best friend. Ang ilimnon maong best friend sa impyerno. Magampo na ta, dayon kamo makalingkod para sa mensahe karon. Dear Father, thank you for today, Lord. Thank you for your goodness to us. Now, Lord, you adjusted the direction of this message. I thought I was going to preach something different. But Holy Spirit of God, would you fill me with your Spirit as I preach right now? Would you guide me and empower me? Help me, God, to say exactly what is needed. Lord, help us once again to be horrified at the destructive power of alcohol and not to accept it in any way in our lives. Help us, Lord, not to accept the devil's lie of just a little bit won't hurt. Dear God, help us, Lord, to abstain from that which you call evil. Lord God, would you fill me with your Spirit as I preach right now? Empower me, I pray. In Jesus' name, amen. Pwede mo maglingkod. When I began preparing this message, I thought I was going to preach on hell in verse 14 and the naay mga tao kinahanglan maluwas. I thought I was going to preach about the need of people to be saved because hell hath enlarged herself. Naay tao kinahanglan maluwas. And then God changed my message completely. Sa atong text verse, verse 14, ang main verse nining nga mensahe. We read a very startling statement. The Bible says, "Therefore, hell hath enlarged herself." Busa ang impyerno, I lost my place, nagpadako sa iyang kaugalingon. What does that mean? Unsay pasabot niana? Does that mean that hell is actually growing? Nagatubo ba? And by the way, when I say hell, I mean the hell that's taught in the Bible, a place of suffering and fire and torment, hangtod sa kahangturan, endless suffering for those who reject Jesus Christ. Kanang impyerno giistorya nako karon. I'm not talking about this hell that people make up in their mind. They say, "Oh, it's just the grave and it's just soul sleep." Wala ko nagastorya kabahin niana. I'm talking about the hell the Bible talks about in Luke 16, na datong nga tao, niabot didto sa impyerno and he lifted up his eyes, being in torment. I'm talking about Bible hell. By the way, kung kita nga naluwas, nagatuo gayud nga naay impyerno, og si bisan kinsa nga dili maluwas, mo ato gayud sa magasunog nga impyerno ug magantos hangtod sa hangturan. If we really believe that, it should affect the way we live. Dapat kana mag-apekto sa atong pagkinabuhi. Dapat ta ready na magsangyaw ni bisan kinsa. Don't you tell me you love your family if you're going to let them go to hell and never try to tell them about Christ. Ya, musulti nako na gugma ka sa imong pamilya. Kung maulaw ka magsulti nila, maulaw ko magsangyaw nila, Pastor Mike. Kung may gugma gayud ka, kana nga gugma mo buntog sa imong kahadlok tungod dili ka ganahan sila moadto sa impyerno. But that's not the message today. It says here, hell hath enlarged herself. Does that mean nga tinuod pa nga ang impyerno nagatubo gyud? I believe that's exactly what it means. I believe hell is bigger today than it was 3,000 years ago when this text was written. Ngano man, Pastor Mike? Hell is continually growing. Why? To make space for the new residents that arrive every day. Maghimo og dapit, kayo dapit, lugar. Maghimo og lugar para sa bagong tao nga moabot magpabilin didto hangtod sa kahangturan. I believe that's exactly what it means. Hell hath enlarged herself. Kay ngano man, kay daghang tao moabot matag adlaw. Turn with me to Psalm chapter 9 verse 17 this morning. Psalm chapter 9 verse 17. Psalm chapter 9 verse 17. Psalm. Why can't I feel my fan? Chapter 9 verse 17. Come on, say amen. I memorized this verse in kindergarten. I had no idea what I was saying. He's so good. Psalm 9 verse 17. The wicked shall be turned into hell, and all the nations that forget God. Ang dautan itugyan ngadto sa impyerno ug ang tanang kanasuran nga nalimot sa Diyos. You listen to your pastor this morning. When a nation, when a society, when a culture forgets God, anaa sila sa dakong kasamok. Gubot na ang ilang kahimtang, kung malimot na ang Diyos. Kung magkinabuhi sa mga walay Diyos. Nay daghang tao nagsulti, "Oh, nagatuo ko sa Diyos," pero ang ilang pagkinabuhi dili mopakitaan sa ilang pagtuo. Their life doesn't show their faith. Ang dautan itugyan ngadto sa impyerno ang tanang kanasuran nga nalimot sa Diyos. Go back to Isaiah 5. In Isaiah chapter 5, God is describing a group of people who had forgotten God. Na grupo sa tao, kinang katawhan sa Diyos. These are the people, the Jews, the people God chose, but they had forsaken and forgotten their God. They were a nation headed for hell. Sila usa ka nason nga padulong sa impyerno. And look at the first thing he says about their character in verse 11. Tanaw ang verse 11. In verse 14, he says, "Hell hath enlarged herself." Look at verse 11. "Woe unto them that rise up early in the morning, that they may follow strong drink, and that continue until night, till wine inflame them." Kalautan ngadto kanila nga nagbangon og sayo diha sa kabuntagon aron sila makasunod og isog nga ilimnon nga nagpadayon hangtod sa gabi, hangtod ang bino nagpainit kanila. Who are these people that God says they're going to hell? Not because they can't be saved, but because their heart is so hard they don't want to be. Dili to, listen to me, God will save anybody. Dili tungod angayan ta maluwas. God doesn't save us because we deserve it. He doesn't save us because we turn from our sins. But many times, kung ang tao gikontrol sa iyang sala, dili siya ganahan maluwas. His heart is hardened. He doesn't want salvation because he loves his sin. And God is talking here about a group of people who are going to hell, not because they couldn't be saved, but because they didn't want to. And the first thing he said is, they're a bunch of drunks. Mga palaubog silang tanan. Nag-describe siya diri sa usa ka culture nga magkinabuhi para sa pleasure. A culture that lives for the next party. A culture that's all about fun. They get up in the morning, ug ilang unang hunahuna, "Kanusa ko makainom?" How many times have I driven my bike somewhere at 7 o'clock in the morning in Dapitan? Ug naa nay mga lalaki, mga tambay, naglingkod-lingkod sa daplin sa highway, dahil tanduay sa katunga, tulo, upat ka baso. Pila ka panahon nakita 7 a.m., 7:30. Hubog na. That's what it's describing here. Kana atong nakita diri. God says, "Let me tell you about this nation, that the nation, the culture is on its way to hell." Now, don't misunderstand me. Salvation is individual. Maluwas ta personal man. It's not, we don't all go to heaven or hell together. That's not what I'm teaching. What he's saying is, when I look at the whole culture, it's so corrupt. Silang tanan padulong sa impyerno, gahit na ang ilang kasing-kasing, nagahi pinaagi sa ilimnon. He said, all day long, the most important thing to them is alcohol. It says they follow strong drink. It's talking about ang ilimnon, kana ra ang importante nila. All they care about is alcohol. They don't go to work to feed their family. They go to work because they want to buy beer. Excited sila. In America, we have a saying, "Thank God it's Friday." You ever heard that expression? Naa nay sweldo, mugasto ko sa tanan, mag-party na. Di ba? On Friday, naa nay sweldo, basin Sabado. O diretso sila, muuban sa barkada, paliton ang tanduay, muusik sa ilang sweldo nga kinahanglan para sa pagkaon sa ilang mga anak. Dayon ang mga kinikanan magreklamo, "Ang simbahan kinahanglan mo pagkaon sa akong anak." Mas mayo pa, dali ka mo usik sa imong sweldo sa ilimnon. O nakadungog ko sa pagbinuang. Mas barato ang ilimnon kaysa bugas. Yeah, but your kids can't eat ilimnon. Gutom ang imong anak. Samtang nga hubog ka. Pagkaulaw sa papa. Nga motugot kana mahitabo sa iyang pamilya. Nga naman wala mo'y feeding program sa inyong simbahan? Kay ikaw ang naggasto sa imong sweldo sa ilimnon niaging Friday. Dili ang responsibilidad sa simbahan mo pagkaon sa imong anak. That's why we don't have a feeding ministry at Truth Baptist Church. And I'm sorry. I love the kids, but I'm not going to support the parents in their wicked lifestyle. Parents need to feed their own kids. Nakakita ko sa sign, 105 pesos for one beer. That's a kilo and a half of rice, ladies and gentlemen. 1.5 kilos of rice or usa ka ilimnon. Dalo! And by the way, it's not just men. It's mostly men, but it's not just men. Gahapon sa gabi, nakakita ko sa babae, taga Palaran. I know her. I know her daughter. Her daughter used to come to our church. Saw her walk by. Almost every day. Addicted, controlled, binihag. A captive of alcohol. By the way, alcohol always makes you a captive. "Oh, kaya nako, I can handle a little." Ah, sure you can. Sure you can. "Oh, just one shot." Nobody ever drinks just one shot. And here in our passage, God is describing a nation that's going to hell. And he said they live for alcohol. Magkinabuhi sila alang sa ilimnon. All day until wine inflamed them. You understand that expression, the Visayan is "painit"? Is that a common Visayan expression, kung mahubog, gipainit siya? It's all they care about. I just want to proclaim the message tonight, but this morning, the wicked shall be turned into hell and all the nations that forget God. And one of the greatest reasons nations forget God is alcohol. Uban sa pinakadakong rason ng mga nasod malimot sa Diyos, mao gayud ang ilimnon. I don't care if people think, "Oh, just a little doesn't matter," or the favorite. But that's right. Si Jesus naghimog tubig nga bino. You ever heard that one? If you honestly believe that Jesus made an alcoholic beverage and gave it to everybody at a wedding, you don't know God. Kana walay kalabutan sa kinaiya sa atong Diyos. The God who said, "Don't look at fermented wine." He wrote the book. The God who said, "Wine is a mocker, strong drink is raging, and whosoever is deceived thereby is not wise." O ikaw nagatuo, kana nga Diyos, naghatag sa makahubog nga ilimnon sa tanan tao sa kasal, buang gayud ka. If you honestly believe that, you're a fool. You don't know your Bible. Don't you listen to these liars on television. "Oh, a little bit in moderation is okay." No, it's not. Not in the Bible. You can go to assembly and they may tell you it's okay. You go ahead and try the Alliance, maybe they'll tell you it's okay. But at Truth Baptist Church, you're going to hear what God says. God says if it has turned, if it's fermented, don't even look at it. Gentlemen, that means when you drive by the billboard, you shouldn't look at the sign up there that has the Tanduay bottle. God says don't even look. Because if you don't look, dili ka tintalan. Are you listening to me this morning? Look at verse 12. Look at verse 12. And the harp, and the viol, and pipe, and wine are in their feast. Those are instruments, and then of course wine, bino. But they regard not the work of the Lord, neither consider the operation of his hands. Ug ang alpa, ug ang biyol, ug ang tambol, ug plauta, mga instrumento kana, ug bino, ana sa ilang mga pista, apan sila wala nagtagad sa buhat sa Ginoo ni naghunahuna sa lihok sa iyang mga kamot. The same exact theme. They lived for parties. That sounds familiar, doesn't it? Birthday party, pwede mahubog. Christmas party, pwede mahubog. Moadto sa lain Christmas party, mahubog gyapon. Fiesta! We're gonna celebrate our patron saint. Oh, how you gonna do it? We're all gonna get drunk! Wow. Live for the party. Kind of sounds like Dapitan. Bisan unsa nga kalihukan maong alibay sa pagkahubog. Did I say that correctly? Bisan unsa nga kalihukan maong alibay nga sa pagkahubog. Sakto ba? Isn't that Dapitan? Anything's a good excuse to get drunk. Oh, but Pastor Mike, we only have a Christmas party once a year. Yeah, and your family has five birthday parties every year too, don't they? You only have a birthday once a year, yep, but you go to your neighbor's birthday party too, don't you? You only have fiesta once a year, yeah, but you go to all the barangay's fiestas, don't you? Libre pagkaon, libre inom, kuyog na ko. Ang mga tao didto sa Lawis, nasuko nako. Pipila ka bulan nilabay. I don't remember when. I was riding my motorcycle into Lawis. And there are three guys sitting there drinking. And they said, "Pastor, you want the shot?" I said, "Dili ko ganang mabuwang. Dili mabuwang, Pastor." I said, "Dili ko na maghimo nimo Sprite." Last Thursday night, I was witnessing to a group of teen boys. Na palahubog, nag-cross the street, nahubog na siya. "Pastor!" Magtubag-tubag siya nako. Sa, ang Biblia nag kay ang tanan-tanan naay sala. Kitang tanan naay unsa man? Sala. Dayon ang laing palahubog niabot. He comes across, "Naa koy pangutana," ang unang palahubog. "Hilom diha, shh, shh. Naa koy pangutana, shh, yun na lang." So, "Pastor Mike, what did you do?" I started preaching about alcohol to the group of boys. I said, "Ang Biblia nag tanan naay sala. And one of the biggest ones is drinking." I said, "Ang ilimnon magpagahi sa imong kasing-kasing. Daghang tao dali gayud maluwas, kay gahi lang kasing-kasing tungod sa ilimnon. Many, many people have been hardened by alcohol and they'll never get saved, not because God won't save them, but because they're hardened." Brother Julius, can I embarrass you? Palihog. Thank God you got arrested. He got saved in jail while he was sober. Wala ilimnon sa jail. Amen! Sometimes the best thing that can happen, Brother Julius walked up to me after my first sermon. Nagwali ko, si Brother Julius nagduol nako. He says, "Pastor Mike, murag ikaw maghunuhon ang tao sulod sa jail, dili malipay. Pero ako malipay na ako diri sa jail, kay naluwas ko diri sa jail." But do you think he ever would have gotten saved outside drinking with his barkada? Alcohol hardens you. Magpagahi sa imong kasing-kasing. And it always starts with the first shot. Alcohol is hell's best friend. There will be millions of people in hell one day because they love a bottle. Naigugma sila sa botelya, labaw sa ilang pamilya. They would rather sit and drink with their barkada than spend time playing with their kids. Alcohol is hell's best friend. And we need to stop thinking, "Oh, it's okay." No, it's not. Let me tell you why it's so hard to witness to men in Dapitan. Alcohol. You ever try to witness to a group that's drinking? Good luck. I never ever witness to people who are drinking. Except last Thursday, kay naay 8 kabuok nga wala nahubog siya nakaapil. He asked me, the guy, ang unang tao na hubog, dili hubog kayo siya gamay ra. Kasi ako nagwali kabahin sa ilimnon. Ayan, "Pastor, dili ka mag-inom bisan unsa? Di gyud." "Sir, unsa man ako pagtabang sa tao kung nahubog ko?" Lagi. God said, "Hell hath enlarged herself." Why? These people live for alcohol. And you listen to me, we can't make a difference in Dapitan if we're starting to accept the wickedness in Dapitan. "Oh, Pastor, gamay na lang." Yep. And you drink with that barkada one time, you will never share the gospel with them. Are you listening? Ang mga palahubog, mag-offer kanimo sa shot. You drink one shot with them. Dili gayud sila mo respeto nimo pag-usab and they'll never get saved, at least not from you. Of course, we don't save people, dili ta ang moluwas sa tao, but we are the messengers God uses. Yeah, try this sometime. Sulod na lang sa, what is it, MC Tom's? MC Tom's, is that what it's called, the bar down there? Huh? Mac Tom's. Oh, I thought it was MC. Mac Tom's? Mick Tom's. Ah, okay, like McDonald's. Here's what I want you to do. Musulod ka sa Mick Tom's. Can I go sa Tanduay? "By the way, pwede ba ko mo-invite nimo sa akong simbahan? Si Jesus ganahan mo luwas nimo." Is that gonna happen? Kana ba mahitabo? Uh-uh. I don't know where I am in this outline. I'm saying today, alcohol is not your friend. Not even a little bit. I get so tired of Christians who want to tell people, "Oh, God's against drunkenness. He's not against alcohol." When someone tells you that, they don't know the Bible or they are just a big fat liar. That's a nice English expression. Dakong tambok nga bakakon. God is against drunkenness. No, God is against a little bit. Don't look at it. Don't look at it. Ang ilimnon. Watch me now. Alcohol is the thing that turns wise men into fools and good men into monsters. Ang ilimnon maghimo og maalamong ang mga maalamong nga buwangon o ang mga butan nga mga salbahis. That's what alcohol does. And what's the result when people drink? But they regard not the work of the Lord, neither consider the operation of His hands. Apan sila wala nagtagad sa buhat sa Ginoo ni naghunahuna sa lihok sa iyang mga kamot. Let me tell you what alcohol does to a man. It blinds him to the work of God's hand. Magbuta kaniya sa paglihok sa kamot sa Diyos. It blinds, it deceives, and then it hardens. Listen, let me read this. I quoted it earlier. Let me read it to you. Proverbs 20, verse 1. Wine is a mocker. Strong drink is raging, and whosoever is deceived thereby is not wise. Ang bino usa ka bugal-bugalon. Ang maisog nga ilimnon mapintas nga sabaan. Og si bisan kinsa nga nalingla or nalinglahon pinaagi niini dili maalamon. I have a question. Unsay atong gitawag ang tawo nga dili maalamon? Buang. Buang. Wise man and the foolish man. And God says, if you think you can drink and you'll be okay, you've been deceived. You're a fool. "Kaya, Pastor Mike, kaya nako akong ilimnon. Dili ko mahimong salbahis. Okay naman ko." You've been deceived, my friend. It's funny. You ever notice people who are drunk think they're really good drivers? You ever notice that? I've heard people say that. Kung mag-inom ko gamay, mas confident ko." Yes, mas stupid ka. Little English mixed in with our Visaya there. Alcohol lies to you and tells you you are stronger and smarter now than you ever were before. Pwede ka mag-drive 100 kilometers per hour padulong sa rotunda. You're Superman. Until you hit the curb and fly into the cement post and die. Pila ka taon namatay sa rotunda karon tuig? More than a couple. How many people died in drunk accidents after the activities a few months ago planned by our mayor? Daghang gayud. It's funny to me. Our government keeps trying to figure out ways to stop people from crashing at the rotunda. Notice we have a new sign up now. Nakita niyo ang bagong sign? Has an arrow pointing this way. Let me tell you something. The drunk driver's not going to see that one either. I have a suggestion, Mr. Mayor. Stop promoting alcohol. Feel free to pass my message on to the mayor if you see him. Wine deceives you, and then it hardens you. Listen to Hebrews 3:13, "But exhort one another daily, while it is called today, lest any of you be hardened through the deceitfulness of sin." Aron walay si bisan kinsa kaninyo nga mahimong magahi pinaagi sa pagkamalimbongon sa sala. Alcohol deceives, then it hardens. And that's why it's so hard to win an alcoholic to Christ. They can get saved. They can. They can. Pinaagi sa gahom sa Diyos, bisan kinsa pwede maluwas. Anybody can get saved. God will save from any sin. In the jail, we've witnessed to murderers and seen them get saved. Anybody can get saved, but there's something hardening about alcohol. It hardens a man's heart. Ug wala na siya gana na maluwas. That desire for salvation is gone. God could put it back. Maybe Mom Joy will force him to come to church here for a report, and there'll be a mean sermon, and God will put that fear back in his heart. God can do it. Good job, Mom Joy. I was wondering if we would have more of Mom Joy's clients for a sermon like today. Look with me at Isaiah chapter 5, verse 13. Isaiah chapter 5, verse 13. I am not following my outline at all today. Isaiah chapter 5, verse 13. Kung naa na, say amen. "Therefore my people are gone into captivity, because they have no knowledge. And their honorable men are famished, and their multitude dried up with thirst." Remember, we just read about the drunks in verse 11 and 12. "Therefore my people are gone into captivity, because they have no knowledge." Busa ang akong katawhan nahiadto sa pagkabinihag tungod kay sila walay kahibalo, ug ang ilang dungganan nga mga tao gigutom ug ilang panon nauga sa kauhaw. Now, let me tell you something. This verse is talking about a literal captivity. The Babylonian or Assyrian captivity. I think Babylonian kani. Tinuod pagkabinihag kani. But may I say, alcohol always takes you into captivity. Are you listening? Ang ilimnon kanunay maghimo nimo nga binihag. But notice the reason they went into captivity, because they have no knowledge. Tungod kay sila walay kahibalo. Well, say, "Pastor Mike, that's not fair. If they don't know, kung wala sila kabalo, dili fair nga mahukman sila." I mean, a lot of people, they drink beer because everybody else does it. They don't know. But let me show you why they don't know. Go with me to Hosea chapter number 4. Ako mopakita nimo sa rason nga wala sila kabalo. Same exact thing. It says they are destroyed or they're taken into captivity because they lack knowledge. Hosea chapter 4 verse 16. I'm sorry, 4 verse 6. It's not fair to punish somebody who doesn't know. Hosea chapter 4 verse 6. Just for the record, if I break the law in the Philippines, I'm going to prison even if I didn't know the law. You know what? The government in the Philippines doesn't accept the excuse, "Wala ko kabalo." In English, we say it this way, in American law, ignorance is no excuse. But let me show you why they don't know. Hosea chapter 4, verse 6. Kung naa na, say amen. "My people are destroyed for lack of knowledge. Because thou hast rejected knowledge, I will also reject thee, that thou shalt be no priest to me. Seeing thou hast forgotten the law of God, I will also forget thy children." Ang akong katawhan nangalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Tungod kay ikaw misalikway sa kahibalo. Why don't they know? Because they don't want to. Nga naman daghang tao sa dapitan, wala kabalo nga ang ilimnon maod kayod para sa tanan. They don't want to know because they love alcohol more than they love anything else. Ganahan gayud sila motuo nga okay man ang ilimnon because they love it. They love it. I saw a news headline recently about a rock star. He said he used to drink, I think he said, I don't remember, 2, not gallons, maybe liters, 2 liters of vodka per day. I don't know a lot. I don't know alcohol, but I know vodka's strong. That's a Russian alcohol. He was a drunk. He was a drummer for a rock band. And here were his words. He said, "Alcohol's weird. Very quickly you can fall in love with the way it makes you feel. And all of a sudden you're drinking 2 or 3 liters a day." That's what alcohol does. You fall in love with the feeling. You don't love your family, you love your feeling that makes you feel good when you drink. But your family doesn't feel good when you drink. You listen to me? Drinking is always self-centered. It's about me, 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 me. Like my dad used to sing. There was a man he was trying to help, and the man was dalo gayud siya. We drive home. Akong dad nagsulay magtambag kaniya. He's trying to help this guy. 'Cause my dad, and the guy got out of the car. His name was, out of the van. The guy's name was Lee. And my dad said, "You know what his problem is? Me, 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 me. Me, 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 me. Me, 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 me." That's drinking. Ako. It makes me happy. Therefore, hell hath enlarged herself and opened her mouth without measure in their glory and their multitude and their pomp. And he that rejoiceth, meaning at the party, nalingalinga siya, shall descend into it. Busang impyerno nagpadako sa iyang kaugalingon ug miabli sa iyang baba nga walay sukod ug ang ilang himaya ug ilang panon ug ilang halangdon ug siya nga nagakalipay molugsong diha niini. You listen to me this morning. Ang syudad sa Dapitan napuno sa mga tao na puan-puan moadto kayod sa impyerno ug masunog hangtod sa hangturan tungod nahigugma sila sa botelya. Now you listen to me. If God has saved you from that, because I know we have people in our church who used to drink. Kung Diyos miluwas na nimo gikan niana, you thank God every day. God didn't just save you from hell, He saved your family from destruction. Some of you young people, wala gayud ka nagsulay sa ilimnon. Don't start. Ang tao nga dali gayud mo inom sa unang shot, dali gayud mahimong palahubog. Daghang tao diri sa Dapitan nagahi gayud tungod sa ilimnon. Friday sa gabi ini balik ko sa simbahan gabi inaba sing alas 7. Nami mga silingan dito sa Tumoy. Duo-duo sa Tumoy sa street diri. Four, five, six neighbors naglingkod. I knew before I even got close. I said, "I know what they're doing. They're drinking." Ay Tanduay, basin Red Horse. Inom, inom. Do you know how many times those guys have come to church? Give you a hint. No, not one. No, not one. It's hard to get drunk drinkers to church. Now, we don't get saved because we go to church, but it's hard to get them to church. If God saved you from that, thank God. And by the way, I don't think we should be proud of our past mistakes, but I do believe we should use them. If you've got mistakes in your past, you should never make it like kind of brag on it. "Yeah, I used to drink six bottles a day." No. But you can say, "Naay panahon binihag gayud ko sa ilimnon. Ang Diyos miluwas nako, dili ko ganahan kamo moapil niya, musulay niya na. Dili man worth it." Use it. Don't allow the shame of the past to stop you from using your past to help somebody else. And when the pastor preaches strong about your past mistakes, don't be embarrassed. "Oh, Pastor Mike's preaching to me." No, I'm not. I'm warning the next generation. And I'm warning us. Don't start to think it's okay. It's not. It's not. Can I read you one more verse? We'll be done. Proverbs chapter 31, two verses actually in Proverbs 31. Proverbs 31, verse 4 and 5. I believe Proverbs 31 is Bathsheba speaking to Solomon. The name used is Lemuel, but I believe it's a, what's the word I'm looking for, Ruth? A symbolic name, timaan, kind of a name. Proverbs chapter 31, verse 4. Kung naa na, say amen. It is not for kings, O Lemuel. It is not for kings to drink wine, nor for princes strong drink, lest they drink and forget the law and pervert the judgment of any of the afflicted. Dili lang sa mga hari, O Lemuel. Dili lang sa mga hari ang pag-inom og bino. Niya lang sa mga prinsipe ang maisog nga ilimnon. Aron dili sila mo inom og malimo sa balaod og mo twist sa paghukam ning bisan kinsa nga gisakit. Here's what she's saying. Solomon, it's not dili angay, it's not appropriate for a king to drink. It's not appropriate for a prince to drink. Why? Because their life affects the lives of other people. That's what he's saying. She's saying, you listen to me today, you're not a king, you're not a prince, but your life affects other people. Ang imong kinabuhi mag-apekto sa uban. Ang imong bata magbanta nimo, ang imong mga anak, imong mga pangumangkon magbanta nimo, imong mga silingan, imong igagaw. Somebody's watching you. Pasagdi ang ilimnon para sa way pulos nga tao sa kinabuhi. Sa ilang kinabuhi. Sa iyong grammar. Leave the alcohol to the people who have no purpose in life. But if your life has value, avoid the thing that will destroy you. It's not for kings. It's not for princes. May I point out to you, you're a child of God and He's the King of Kings. I guess that does make us princes, doesn't it? It's not for princes. Why? We have purpose in life. Naay mga tao, kinahanglan sa atong tabang. Ug walay tao matabang nato, samtang mahubog. Don't waste your life on a bottle. Don't believe the lie, "I can handle a little." The Bible says, "Fear the Lord and depart from evil." Don't get close. If you never take the first shot, you'll never take the second. When every head bowed, every eye closed.